Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Alea. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ni ining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, One Day in Your Life. Ano pala siyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Batuan, Bohol. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Alea. Day! Na ako isulti nimo. Unsa man na, day? Kami na ni Leo, Day! Unsa? May uyab na ka? Uy, day, gibangalan ba ito sa imong ginikanan, ha? Kasabaan gyud ka kay 17 pa biya ta. Unya, naibaw sa kag sa mga gibaon sa imong ginikanan diha nimo. Maobitaw nga ikaw ra akong gisultihan. Ayaw pagsabat nilang mama o papa, ha? Ato-ato lang gini, ha? Ikaw ra man gyud ang akong masaligan, Day Kod. Mao nga, please, be happy for me na lang, okay? Oh, day, Aliyah. Kumusta man ang imong pag-eskwela, anak? Okay naman pa. Unsang klasiha sa okera, ha? Wa ka magbinuang? Wa ka mag-uyab-uyab? Uwa pa, uy. Aw, good. Ayaw gid pagsupak, nak. Kay aside nga ikaw ra ang among anak nga babae, ug ikaw pa gyud ang kinamangkuran, may pangan pa gyud mi nga giampingan si mama nimo. Mauna, ayaw kalimot nga si Papa nimo, kapitan ining atong barangay. Ug ako may katungdanan sa ko sa LGU. Nakasabot ka. Oh, ma. Kinahanglan makiksulti ko ni Leo ini. Ha? Makikita ka ni Leo? O, Day. Og atong pangitaan og paagi, Day, bi, nga magkita mi. Nga dili mi kuyog masakpan nilang mama o papa ba. Isura gid anak day oy. Pero sige, ari na lang sa amo. Ari mo pagkita ni Leo. Ing na lang nga imong ginikanan nga may tuyo ka nako. Thank you, Day. Ikaw na gid ang pinaka-supportive nga friend ever. Biyaan sa tamo, ha? Salamat, Day. Leo, abi ni mo, gipangutanan na sa ko ni Papa kung wa ba ko mag-uyab-uyab. Leo, nahatlok ko. Basin upasakpan na sa akong ginikanan. Patay ko kung mahibawaan nga nag-uyab-uyab na ko. Aliyah, ikahadlok. Ay kabala ka. Love ka ka. Huwag dito ka pasagdan. Labi na yun nga, nanay na hitabo na to. Leo. Ay kabala ka. Kay bisan pa man og mamabdos ka, di tagyo ka pasagdan. Amaw, mabdos agad. I love you, Aliyah. I love you too, Leo. Maayo kini pasalig si Leo, day. Gidali kini pasagdan. Maulagi. Day, hinaya lang imong tingog kay basin umadunggan ta ni mama o papa. Ang nakakuyaw, no, kung simba ko ba, mahibaw imong ginikanan bahin sing relasyon. Na, kumatapobre ra ba nila, day? Sigurado gi ko matutulkit sila bahin ninyong Leo. Kaya syempre, ubos ra ba kayong pamilya nilang Leo kumpara ninyo. Mag-uuma ang papa ni Leo. O, manindahay ra sa puto. Ay, luuyan mo, day, uy. Uy, day, pinaminaw ka? Ano ka, uy? Day, mura man ko. Ano ka, uy? Galigwa-digwa ka diha.
Nanginabigwa ka diha. Mura, Ice, mabdos. Mura kang mabdos. Uy, sulti na gud sinuod, bi. Nani na hitabo niya na Leo, no? day Ice. Tupag ako, uy. Oh, day. Nung sa maning taon ka, day, uy. Uy, mabdos ka ron, ha? Mabdos? Kinsay mabdos? Ha? Ikaw, Alia? Pa, Marika! Pa! Sultihin kong si Kinsay nakapamabdos ni mo! pasakto na. Ay, kita ko! Giingnan ka na namo nga. Dili usap maguyab-uyab. Nagpagauwaw lagi ka sa atong kaliwat. 17 anyos pa ka? Unya, nababdos na ka? Unya, nakapamabdos pa gid mo? Si Leo pa gid? Nabuwang na gid ka, ha? Naguyab-uyab na lang gani ka. Usa pa gid ka pobre. Pa, please, maluwi ka. Dili ka pwedeng mugawa sa bahay, ha? Nakasabot ka? O dili na sa ka pwedeng makikita atong imong amiga nga si Ice. Kaya kung musubag gani ka, amo yung ipapriso si Leo. Pa, maluwi ka. Ayaw ipapriso si Leo, pa, please. O sige. Dili na mo ipapriso si Leo. Pero sud sa usa ka kondisyon. Unsa man? Itago ni nato sa mga tao nga mabdos ka. O inig panganak ni mo. Ihatag ni namo ni Leo ang bata. Unsa? Pila sa ko kabuhan nga gipreso din sa bahay. Dili ko pwedeng magpakita sa mga tao. Dako na nga kuntihan. Hapit agad siguro ko mga anak. Nak, hapit na ka mo kawas. Nag-goal ko nga mawahak ka na ako, anak. Pero ayaw kang pala ka, ha? Mabuwag man ka na ako. Pero pangitaon tagit ka, nak. Pasaylo si mama. Kibuhat lang din ako para dili nila ipapriso si papa. Si Leo ka. Kumusta naman ka siya? Narangin mong baby girl. Anak. Anak. Sakto na, Alia. Basig mabughat ka. Mga bata. Pero pa. Alia, ha? I love you, anak. Bebe. Anak, pangitaon ti ka. Pangitaon ti ka. Dili na ko gustong makakita ko sa imong nang, ha? Magkama si Alia, sir. Ikaw na! Si Leo. Oh, nak. Ting enroll naman ron. Unsa man? Gusto kang mo eskwela ballet? Sige pa.
Ganahan ko mo eskwela. Sige, sige. Pauban ang taga ni mama ni mo. Aron, magpa-enroll mo. Salamat kay maka-eskwela ni kong balik. Maningkamot kit ko. Mag-focus kit ko sa akong pag-eskwela. Hangtod nga makalampos ko. Proud kami ni mo, nak. Huwag yun ni mo sa guli o binuang ang imong pag-eskwela. Nakahuman yun ka. Maon na. Maong nalipay, gid kaayo mi. Salamat, ma. Pa. Unya, karon. Unsa may plano ni mo sa imong kinabuhi, ha? Gusto na ko makita pag-usabang akong anak, ma. Pa. Nak, Aliyah, 7 na katuig ang nilabay. Dugay na to natong gikalimtan. Kamo rin nalimot sa akong anak, ma. Pero ako, way adlaw nga wa siya masud sa akong nauna. Siya mo inspirasyon ako aning tanan, ma. Ug mangita ko paagi nga bakit anak ko ang akong anak. Aliyah. Uy, wa naman magpuyo ang pamilya ni Leo din. Ipapahawa na sila. Mao ba? Sige, salamat ha. Ginoo ko. Asa taman mo pangitaon, Leo? Dahil, hapit agad ko mawadik paglaom. Nga makita pa na ako usabang akong anak. Gusto na kayo na kung siya makita, day, uy. Gimingaw na gid kaayo ko niya. Bisan pa og, bata pa ko ato higayon na. Pero wag yung ko malimot sa una na kong pag-akus niya. Pero dili ko pwedeng mawadan og paglaom. Nahibaw ko nga puhon. Mag-akus na akong balik ang akong anak. Day. Ma'am, ikaw itong nakita ni Leo, no? Oo. Ikaw tong akong gipangutana, di ba? Oo, ma'am. May kinikita ta. Ngita ko rin mo kay nakadugong kong storya kung asa na nagpuyo sa si Leo karon. Asa man, ha? Asa siya nagpuyo? Sure ka nga, mauni lugar ang gipuy-an ni Leo, day, Aliyah? Mao may kisulti niya, day. Ug mao ko na ni nga bay. Uy, abli man. Mga tahunan ta. Day Ice, ang batang babae, siya na, ang ako ng anak. Sure ka, mauna? Oo, sigurado ko. Sa bayhon o gitsura pa lang, nahibaw ko kung siya na. Anak. Ay, nak! Kinsay? Aliyah? Leo! Aliyah! Leo! Aliyah! Ikaw yun! Nasa ikong maabot na ang panahon. Nga pangitaon gid minimong duha ni Ali. Ali? Oh, kuni pangalan sa tong anak. Ali. Tana, Leo. Kuyog ta sa amo ka ba nga tong anak? Oh, nga nung gidaman na ni mo din eh. Magpakasal na mi pa.
Aliyah, suod sa pila ka tuig, kini gihapong tawhana ang imong nagustuhan. Opa, kay sud sa pila ka tuig, wa mawa ang akong love ni Leo. Musugot mo sa dili. Na anak ko sa saktong edad pa. Maong ako nang i-fight si Leo ug ang akong anak. Aliyah. Congrats, Aliyah! Thank you! Salamat! ninyo. Salamat! Aliyah, salamat kay kayo. Kay gifahit gid minimo sa atong anak. Salamat sa Leo. Tungod kay nagpaabot ka gyud nako. Niabot man og pila ka tuig, pero nagpasalamat lang gihapon ko kay kami gihapon ni Leo ang nagkadayon. Karon, duha na ang among anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.